Kini ang pagtuong Katoliko. Ako si Soap Fernandez. Doon ay pangutana. Importante sa ika ni Brad Ryan. Dili sa Dios paghimo og ribulto o larawan. Ang Katoliko adunay mga ribulto. Doon na ba'y mga milagro sa Dios nga iyang ipahimo og larawan? Doon ay gipahimo sa Diyos nga mga ribulto o larawan. Mabasa na sa Exodus 25, versikulo 18 hangtod 19. Nga ang Diyos nagpahimo o larawan sa kirubin nga kinulit og sinalsa. O niya ang Diyos nagpahimo sa o larawan sa bitin nga tumbaga. Anong pagsumpa sa kamatay dito sa disyerto niya itong mala nga bitin. O doon ay gihimo sa Ginoo milagro. Samtang nga kadtong larawan sa bitin nga tumbaga, iisa o palikos kini ko sa kakahoy, ang tanang ipakas bitin nga mutan-aw sa maong larawan sa tumbaga, mabuhi maayo. Usa kato kaunang milagro. Ikaduha, samtang kawat sa mga Pilisteo kadtong Holy Tabernacle nga dunay larawan sa kirubin, ang mga Pilisteos na sakit, ang tanan nilang sampot gihubagan o makamatay. Ang ilang kaumahan na ngamatay, ang mga tanom sama sa trigo o tanom, ikaon sa mga ilaga. O samtang giuli na nila pagbalik, ngadtos tag iya ng mga Israelitas, naayo tanan nilang hubag, o na balik pagka mabungahon ang ilang kaumahan. Usana kalayan nga milagro. Ikaduo, gidaasad sa mga bitchimes sa mga Holy Tabernacle, ilang gipasipalahan, ilang gibugal-bugalan, 50,000 ka mga tao nagamatay. Lain kadto nga dakong milagro sa pagpakita sa Dios nga ang larawan nga gipabuhat sagrado nga kung kini pasipalahan mo resulta og silot gikan kaniya. Dunay mga milagro gipakita sa Dios sa mga larawan nga gipabuhat. Salamat.